Bisan taas na ang pangidaron na mawa ang pangandoy ning usa ka babae nga motapos sa iyang pag-eskwela ug mamahimong teacher. Ug dubli pang iyang kalipay kay karong bag-o usa siya sa mga top-notchers sa licensure examination for teachers. Ato siyang ila-ilahon sa report ni Nico Serino. 37 anyos na si Cheryl Itorma, graduate sa Mandaue City College. Taas na kuno ang pangidaron apan matod niya dili pa uwahi ang tanan aron makabot ang iyang pangandoy. Tungod sa kalisod kaniadto, wa gyud unta siya plano nga mo eskwela ug kolehiyo. Nanarbaho siya ug nahimong tutor. Didto kuno siya nadani nga mamahimong teacher maong nakadesisyon nga mo eskwela ug education. Bisan sa ako ang age there is time for everything, Jude. Then doon na mga delays, always believe nga prepare si Lord nga perfect spot para sa imuha na nga time. Si Cheryl nag-top 9 sa licensure examination for teachers kansang resulta gipagawas karong bag-o. Kaganiha, uban ang iyang inahan ug mga school officials nag-courtesy call sila kang Mayor Jonas Cortez. Gihangop nila ang nakabot ni Itorma nga matud sab niya kakugi ug pag-ampo gyud ang iyang baon nga sikreto. Gitanyagan sa mayor og trabaho si Itorma, buta nga iya pang ikonsidera. Mayor and MCC, kasi kanang wala po ka-decide sa duha kay na-appreciate sa nako ang kanang offer ni Mayor nakuan. Nakuan siya ako ba nga gi-recognize niya akong achievement. Way ko'y kabutangan kong kalipay, nang laba ko niya, wala ko mahimutang, naghilak, or lain na po katubang, katawa na, wala ko ilaing, daghang kay ko gibate. Kapin 60% ang passing percentage sa maong eskwelahan sa LET, mas labaw sa national percentage. Maong gikalipay pag-ayo kini sa mga opisyales sa syudad, labi na ang pag-produce og top-notcher. Nagpamatuod kuno kini sa kalidad sa edukasyon nga gitanyag sa MCC. Hinaoton ta no, this will serve as an inspiration sa katong aspiring no students nga kato no si Cheryl Kagania ni istorya siyang kaagi nga late na siya ni eskwela 32 no unya sa iyang pagpanikamot successful siya. Very happy no that finally we're able to produce a top-notcher, no? But then again, it is also a big challenge for us, no, to really work harder, to really produce more top-notchers in the future. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.